Hi guys, naaday ko sa Radisson SM guys, nasa terminal para north din, nakasakay na ko bus padulong sa north guys, padulong bukid kay kuhaon ako ang papa dito sa bukid kay siya raman usa dito, wala na siya kauban akong mama kay na naman diri sa Cebu, then kamera diri guys, mingaw kaayo ang bus, then update mo inig-abot na ako guys ha. Medyo nalangan-langan kita gamay guys kay namo kita kang mga borders na ipangsita nila nga nabay facial, nabay face mask, then napamisa ni Sumi. Lisod kaayo ang biyahe guys kung ingunani kay dagan kaayo ko ang checkpoint, then dapat yun mo patuon na lang kita sa protocol sa gobyerno nato kay para atua raman sa diba. So, mauna ni guys ang Mitsumi. Diri na may dapit sa Mitsumi. Dayon, wala na lang ko ka-video kaayo sa diri kay medyo ni taliksik siya gamay. Nalapot pagid ako ang face shield. So, yun lang. Ari na lang nakapalitan og pan ako ang papa guys kay ganahan ti siya pan. Palita ko ani nis. Tagpila? Kani. Upat niya. Kani tagpila ni. Kana sad isa. Aw, tulo. Kana lang. Ang gipalitan og pana ko ang papa. Oh, kana. Update lang tamuon niya guys ha. Hi guys, ako na po si Hat Mama og welcome sa ako ang channel. So karon guys kay naabot na ko na nako diri sa kuan balay na mo, then ko kay baw kung makasakay ba ni akong papa kay but lang libog mo pa pag-abot ako gikapoy pa ko guys. So update na lang tamo yung kataod-taod kay manghipos ko siyang mga sinina. A few moments later. Jam na day. Vlog. Manginabuhi talaga eh. Kahit ni mo kuan. Magkakwarta mo ana. Oh. Pare sa Ako anang lula guys. Pare na sa kuan day kana na ang kanang kang ganggang ay kakwarta lagi siya day. Saan? Kanang sana pitikas. Ano sa pitikas ko? Lang sa Sinina ning ma papa? yan ang kamisin. Mama ni good. Iya ni oy, taka mo lang ka oy yam ning kamisin. Mama lagi ni siya nindot nga short. Kang kuan na kan junjun na ipasulob sa iya. Kanina ako pasulong niya. Iyahan eh. Iya ano oy, mo man yang yuran repair ni. Yan sininat ay pikas drum. Kani iyahan eh. Oh, iya. Kaigo din niya. Iya na oy. Uran. Uran. Oh, pwede raman uran kinaram sa balay. Oh, naramas bay. Pero ka na uran pong arang-arang. Kanang hayahay ba? Rum nagamaman mo de. Iyahan eh. Ayan. Pili ko na kung dili buslot kay. Kana iya na. Mama man eh. Kung mama Ang mo na. gagay man eh. Mama man eh. Ngayon si mama na ayaw mga short diri. Kaputiyon kanina ko. Sampan. Sinina lagi ng bruto. Yaman.
Awa naman ni. Trapo man ni. Trapo. Pasa na niya mga short labahan eh. Buga. Uro niya mga short. Mo, dagoy na. Wanay na India. Nagsuod na tira. Ay, to ay daghan niya bulingon day. To asa ka ng labhanan. To asa labhanan. Kani yahanin no. Oh, iyan na. Kaigo ba kanya? Igo lang niya. Igamay man siya. Ay, igo na. Ay, kalulong na ni mo. Akong gihatag. Kang lolo di. Oh, ako. Gisulog naman niya nga to syudad. Gisulog na niya nga to syudad. Okay, Nalabhanan ng mama niyo. Okay, nandang kuskuan. Oh, kalulong lagi na ni mo. Patig. Mangukay sa ko diri sa mga sinina niya guys kay para may edad on dito. Kinsa man na. Wala eh. Oh. Storya sa kamera. Sa akin, pwede mo na sa atin mag-vlog diri dito. Kusog kayo ang sa bukid. Lain mang ilan na buangan dire. Mutlak. Chant. Kaya magkakuan sila, makarelate sila sa mga kuan ba. Mga pambukid. Ambito yung bag pa ba? Ambito yung bag. Yung bag ba, ambi? Ang bago ni mo, kwa Ay, Masango ka ng kwa na, silingpan. Ano, iyahan nyo? Iya na. Kaya ko, manina ko, kanina ako isulog ni Kadlaw. Buang. Nayabag. Manghipos ko guys na, mauna ko ang... Mauna ako ang lula guys. Siya may mo istar o sa diri kay kuan kanang wala man akong mama diri naman dito sa Cebu. yeah. Then mao sa dako ang papa guys, mao na akong dadon. Yeah. Dadon ko nag Cebu kay badlungon kayo. Kamo ni oy. Iyan tablitas. Kayo na sa tablitas, inigdahin nyo blakaw. Kada adlaw raman na. Kausaram na to sa kadlaw. Mao daw niya ang tambal guys. Para yung tambal di man makita. Ay, Asa ni daghan na gud ni. Iyan, lagi ng tambal. Para masay blood. Mo ni painom niya. Nakaibaw na siya kung sa iya imunon. Nam lagi ni naabli usa lagi. Ay, nagipainom na kay hupas na na. Hindi apil man na mo diha pa. Pag ilisinig sudanan pa bi gawa ani eh. ay. Trapuhi lang na. Ari na naibutang diri siya kuan bulsa-bulsa. Nung nasulo lang siya ang tambal. Mao na akong papa guys kana siya kay nanay siya kuan. Sige pangalan na na. Yan, siya ay Na siya high blood. high blood. So kuan na siya na stroke pero ni survive gyapon siya. Kuan na siya ka duha ka tulo. Kaduha ba tula? Kaduha pa. Kaduha pa na pa day sunod. Yung gipagsud sa iyong bag kay puro kuan. Pusuran. Puro ka na. Labanan man ang uban. Ana day, Bulingon. tingali gisod niya. Di ba? Labanan Puro din ang bulingon. gisod niya ang uban. Lukuta lang na day, aron masud na tanan. Luko inana ba inana oh, ana ay ana. Ana. Ay, ang kato akong kuan na kay Ano, kani. sud tanan? Kana akong bag may sudlan ako sa kuan. Amay bag. Sa iyang bulingon. Amay bag. Kana akong kuan na ang bag ni mama. Oo ana oy. Ay muha din na di. Sunla ko las kumpante. Muha din na di. Takwa lang guba na. Wala na bag si mama Guba diri na lain. kang kuan god kuktanan. Ha? Guba na kuktanan. Ay usan lang niya tong sinina pa eh. No, yusa na lang na. Kay mao na akong sudlan ni mo sa kuan. Kompleto na ba ni? Pili. Ay, yaw, kayo mo na isulo Ayaw, pinikad kayuran lang. ang ito. Lukuta lagi na dahil insakto na tanan. Masakto na ni. Ana ba? Lukuton ba? Ana oh. Anak, anak.
Ana ba ana o? Ana. Aron malukot ang kilid ba o? Aron masud ni siya kilid. Ano sa man? O, nana ba? Masakto rin eh. Oh. Kanira. Ang kani may sulod pa. Tangan. Ta. Ha? Wala dito Gusto nagpupagaw mo sa siya. yung patanaw daw ta? Nindot matong iyan sa ni one foot shirt. Patanaw daw ta? Kani ma kay harbor ni ma. Araw. Oh, dako. Harbor ni kay dagko. Ano po na iso? Di ba pa chim solo ba na? Oh. Kana mayo na. Mo may para lakaw niya. Sini na? Oh. Ha? Yeah. Patanaw daw ta? Dili ugaw? Abi daw? Dili hugaw oh. Tangin siya eh. Kaniya? Palihog na to kung bag pa bi. Palihog Bag na to ko kung man bag. Bungol mo sa papa. Natog, nas bruto. Tuwag na. Asam nakaguanta. Hindi nakaguanta di matulog dayo. Uy, mukhamang dirila. Tuwa. Sa may kama. Kanang pareha to katong kuan ba kanang magkapaso. Kapasok atong kuan. Kanang singalana. Ato Pagwa akong bag paling pa rin. ang tren. Wala man. Nakakita ko nga rin kautsara pero akong gisuot sa Arnola namatay man. Ay di katong kuan ba katong itong gani. Katong itong nga makapaso ba? Ang kuan kananaang sa tingalana. Kanang sa tingalana. Ito din ni bulingon ning mama. Malingon na ang mama ni mo. Sa tingalana kananla. Oh, Why? Hipan. ay dili katong itong ba nga color. Kuan kanana ang isang ani ay kanang labod. Oh, Wala. Kay naay labod na magdanga-danga ako mampat yun. Hindi ka saka. Ako pang makitaan kay ako isang patyon gyud na ah. Ay nilid ko kada adlaw. dili lang sa nibutang kumas. Siligan ko mo ni diri. Ang imo maso nasa man? Ay Ayaw official pipa andam ya to daan ni kuan. Dani si pataod to. Kay dere makakatigong taod. Kamera ya mas. Ipataod to daan. Hugaw naman to yung mas. O ayan na lang ang masa nimo. So kada ay mas ni Janis. Nagda ko ID kay. Basin pangitaan minig abot dito ba? Na may ID niya. Ay dili ka nang para taga Guadalupe ba? Mo ni nga cellphone iyang gikuan. Mo na nga cellphone. Kang kuan. Muna naguba. Ito na nagguba eh. Awan na naguba. Ano na yung muna gida? Mo na yung pangayoon. Ay na kay pabilin ba na dara ang maso. Ibilin na na. Pala bin niya na. Kaya yung taguan. Taguan niya na. Ayaw nang mas nga kuan pa ha. Katong kuan kay hugaw na to.
Ayaw na itong mas ni mong imong gimats kay hugaw na kuno to. Kana na ang matsa may gamita. Ano kan? Mau na eh. Oh, mao na. Kanang ituno ni Janice nimo. So man imong gipang dapa, uy mga hugaw, ang mga kuan man Ay daan. labon. Yan lagi ng uran lagi. Ay dili ka ng mga kuan na ba? Mga daan na kayo. Hi guys, mayong buntag. So kadlaw na guys, mga hapit na ang alas 4. So sabak ayo ang sakyanan guys kay nakus kinatumian sa luyo. Then ako papanas ko nga tubangan, then padulong na mi uwi Cebu. Guys, isakay na lang mi og taxi kay kuan wala ka sugat ako ang bana kay na sila importanteng lakaw, so mas importante man jud to kay trabaho ba to. Then na namin sa taxi guys, padulong nami para mao day ni ako ang papa guys. Welcome to Cebu.